Usa ka doktor nga pangulo sa Military Hospital kinsa naka-recover sa COVID-19. Milunar siyang convalescent plasma. Nipaambit usab siya siyang kasinatian kung giunsa niya sa pagbuntog ang kagaw. Ato siyang ila-ilahon ining report. During that time kasi, nakapanganak lang ng misis ko with our first baby. So, I actually fear for my family. For myself, not actually because, like I said, I always believe in God. God is bigger than COVID itself. Dakong hagit kang Major Giancarlo Cabanag, isip Pangulo sa Tambalanan, ang pagsiguro dili lang sa iyahang kaluwasan kung dili kaluwasan usab sa mga sundalo nga ilang yatiman sulod silang pasilidad. Tungod sa ilang pagpanerbisyo, wa siya kalikay ug ang iya makauban nga naigo gyud sa COVID. Apan inay maluya, nagpakaligon siya aron makapadayon sa iyang tahas. Usa sa ligong gihimo ni Major Cabanag sa iyang paglampos batok sa sakit mao ang pag-ampo sa labang makagagahom. Containing the virus is the essential component in fighting this disease. Karon nga maayo na siya, iyang gipaambit ang iyang plasma sa gipahigayong bloodletting sulod sa AFP Central Command. Ang mga sundalo nga naka-recover na sa COVID ang mipaambit usab sa ilang advokasya. Nining panahon sa pandemic, dako kayo og matabang ang ingon ini nga kalihukan. We are very happy with the blood donation drives that we have. We are very grateful to government agencies kagaya sa ato ang Philippine Air Force, no? AFP nato, and the PNP, the Air Force, everybody. They are really very helpful in making sure that we have ample blood supply for our people. Samtang gisubhan usab ang Health Workers Hub sa Camp Lapu-Lapu. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.